Curfew alang sa mga minoridad sa Mantawi City hugot gihapon nga implementar sa kapulisan nini panahon sa Kapaskuhan. Mipahinumdum sila sa kabataan nga mutuman nini. Anang report ni Nico Serino. Ning panahon sa Kapaskuhan, ubay-ubay gyud ang masuruyan sama sa mga public plaza ug mga Christmas display sa lain-lain nga lugar. Punan pa sa uban nga mga adtuanan sama sa mga kan-anan nga makadanig gyud sa mga tawo nga mugawas sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay labi na sa kagabhion. Sa Mandawi, dagsaanan sa mga tawo maidaran o mabata man ang Heritage Plaza. Apan adunay pahimangno ang kapulisan labi na sa mga kabataan o mga minors kay epektibo gihapon ang curfew ordinance sa dakbayan alang kanila. Bawal sila nga mogawas sa panimay gikan sa alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa kadlawon. Wala na toon dangi kanang pag-implement nato sa curfew, but then ang pagkakaroon we only limit ourselves sa mga pag-warn, and every minor na ma-rescue na to will be turned over sa nakatagsa kang mga barangay, and para po ma-turn over sa mga parents. Miauhag ang kapulisan sa mga mulupyo pagtuman niini labi na sa mga ginikanan nga siguroong mabantayan ang ilang mga anak. Ang kanasa misa legal nyo, wala siya. There will be considerations also as long as the minor is accompanied by an adult. Samtang gisuportaan ni Mayor Jonas Cortez ang pagpatuman sa curfew ordinance sa mga minors. Atol sa pag-apod-apod o financial assistance sa mga residente kaganiha, mipahimangno ang mayor sa mga ginikanan i-monitor gyud ang ilang mga anak. Taliwa kini sa mga insidente nga naglambigit sa mga minor de edad. Kay misaka na sang incident sa karon sa mga especially aning mga mga fraternities, mga pag-abot kay gikinang lang ngod no. Ako lang sa dili man gud ni katungdanan lang sa atong dakbayan. Panghangyo gyud ko sa atong mga ginikanan. Uban ni Rod Parado o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.